sa day, dam. Dam. Diri lang sa day ko sa turno. Dam, dili ko si mo, dam. Larga na ta. Day, pila nakakatuig na masahiro? Tulo pa lang kabulan, day, oy. Di ba naman to'y dating isa diri nga na masahiro sad? Ay, katong sigig pa sexy. Oh, katong sexy kayo ba? Pitit ba jud kaayo? Nganong sige mo na siyang sexy? Kabalo man ka, day, nga maunay hilig sa lalaki mo na sakyan, yun siya permi. Maudi ay. So ako ani, nga nag-jacket ra ko. Wala jud kay pasahiro ani. Hi, day. Yun sa di. Ay, day, bagong nang ginabuhi. Hi. Okay, nanap po ng mga babae na masayro. Lisuda, pilian. Asa tamo sakay, ani. Uy, atong pilian. Ay, sir, sakay na. Ay papilian lang day kung asa siya masakay. Ay, ako may una nakaturno. Ako adyo na pasayro. Alin na, sir, sakay na ta. Asa man ang mata ni mo paingon? Ay, nagtanaw lang gusto yung mga motor kay perti mga hamisa ba? Ang motor o ang driver? Aw, sa motor, uy, siyempre, maniguro po tas driver. Nya, sir, man jud ka mo sakay, sir. Aw, ikaw may turno, no? Oh, sir. Aw, sige. Kaya, diri lang ko sakay. Ay, sir, last day ako naturno, sir. Ay, sus, mo ako sakay, day. Bisang pagpilay, pliti, day. Awa, day, no. Basta sexy, abtik kang laki, dubli pang pliti. Tara na. Ay, tay, sir. Ipamanta mo laga, sir. Magpaabot mo tag isa. Ay, usam na yun. Basta ako'y sunod ni mo, ha? Oo, ikaw lagi. Ikaw balaka. Na masahiro na pala akong idol. Oh, dam, sakay ko, dam. Ay, sakto. Nanay pasahero. Pastilan lalaki, pagid, uy. Alay na, sir. Kaya larga na. Ako'y sunod, uy. Uy, usam na yung style ni mo. Ako may sunod. Ako'y nakaunag sakay. Ganina ra ka diri, wa ka ni sakay daan. Ay, sir. Gunit, sir. Sik, Nahulog ko. diri ka gunit sa kong paa. Grabe day no. Pinagduha man di sakay niya oh. Ana dyan na, day. Basta sexy. Piliun dyan na permi sa laki. Dali aranin mo kabalik day oy. Ay, gipakusgan ako, day. Ay, kinanimaw pagbanig akong mga pasahero. Uy, ayusa din yung masahiro diri oh, mga babae. Dam, sakay ko, dam. Ay sir, dali sir. Isa, dam, sa turno ron. Ako sir. Mao ba? Di ba ka malayan og sayahan sa akong sakay? Ay, day. Okay na sa inyo, day. Ako nang pigipili, day. Okay na lang day. Inga na day mong style ha. Di dam, larga na ta, dam. Iga nga ron oy. Uy, hala. Ay, sa day, dam. Dam. Unsa may problema ni mo, sir? Tara na, larga na ta. Murag nasipyat day ko. Diri lang sa day ko sa turno. Dam, dili ko si mo, dam. Larga na ta. Day, effective jud di ay.